Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo kong Hesukristo, Dios ug tawo matuod, magbubuhat ko amahan nga manunobos kung magahinusol ako kay nakasala ako kanimo. Dili lamang kay ako takos sa mga kasakit sa impyerno, kung dili ka takos man higugmaon labi nga tanan. Karon mahadangop ako sa imong kaluoy, maingon ni adtong anak nga mausikon ug ihalad ko kanimo ang akong kasing-kasing nga masulub-on. Magahinusol ako gikan sa kasing-kasing nga magalawom ako sa imong pasiluon sa mga sala kong tanan. Magalawom ako nga dili nimo pag-ayran ang mga luha sa usa ka kasing-kasing nga hinulsolo ng mapaubsanon og nga tugutan ako nimo sa pagtabang sa grasya tungod sa pag-ampo sa imong santos nga uyamon, inahan o Ginoo namo nga si Maria Candelaria, kay aron gawas kami sa sala gihapon sa pagahimut-an mo ang halad nimo niining nobena. Hinaoton ta. O Reyna mapuangurong Berhen, magiluy-an o inahan mo, matamis nga Maria Candelaria, ikaw man ang paghatag mo sa kalibutan sa mga timaan sa imong gugma, makatungha dito sa Tenerife, maingon sa adlaw sa masiga sa pag-iwag sa mo sa kasiga sa kandila sa mga kangitngitan sa pagkadiwata. Nakita man ang mga guanchi nga diwatahan, ang labing maanindot sa adlaw gikaptan mo sa imong mga kamot nga mahal. Ako magingon-ingon sa guanchi nga diwatahan tungod sa akong pagkamasasala, busa mahadangop ako sa imong kaluoy. Bisan dili ako takos sa paghinganlan nga og anak mo, magalaw man ako sa isipon mo ako og anak. Dawaton mo Berhen na mahal ang kasing-kasing. Maingon sa nadawat mo ang kasing-kasing sa mga guanchi nga diwatahan, ug punggan mo ang kaligutngot sa Dios, iwagan mo ang akong kalag sa anaa sa kangitngitan sa sala sa kasiga sa grasya sa usa ka matuod. Tuguti ako nga hangyoon ko kanimo niining nobena, ug kay ikaw man ang maayong inahan ko, ug dayan mo ang akong kasing-kasing sa galamhan sa imong kalag, kay aron takos mo ako makadungog sa tingog sa matamis sa imong anak nga Diosnon. Pagadbendisyon sa palaran, umanika mo sa pinili sa amahan, kay aron dawaton ninyo ang gingharian nga taganan kaninyo kutob sa sinugdan sa kalibutan. Takos ako unta may agom og tumanaw sa kaanyag sa imong nawong og katamisan sa imong kasing-kasing didto ni atong gingharian sa mga kalipayan sa pagdayeg kanimo sa masubsob dinhi niining walog sa mga luha sa mga pulong sa angheles. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo, bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Pag-ampo sa ikalima ka adlaw. O matarong uyamot magtitipig sa mga bahandi sa langit ug sa yuta, mingbuot ka magpuyo sa usa ka langob nga maoy gipuy-an dito sa Tenerife, ug nadawat mo dito sa ang kalhumot sa yutan-on nga gihalad kanimo sa diwata. Dawaton mo Berhen nga putli ang akong kasing-kasing nga mahugawan sa sala, kay aron maulian sa grasya nga magkaghalad ako nimo sa kahumot sa maayong buhat nga ipabuhat mo kanako sa pagpangadji kanimo. Magimaya ka Hari, inahan sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ikaw gilauman namo. Magimaya ka nga gapanawag kami kanimo, mga gininglan ng anak ni Eva, nagapanghupaw kami ug nagaagulo ug nagahilak kami niining mga walog nga luhaan na namo mga lampo,
Ilingi mo kanamo ang imong mga matag mululuyon, ug matamis kanimo niini. Ipakita kanamo ang imong anak nga si Jesus. Ang mahal na bunga sa tiyan mo ay maaghop, ay maluluyon, ay matamis na Birhen Maria. Ikaw ang Birhen nga Diyos nun o kalipay nga matuod, o Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon. Dito sa pulo sa Canarias sa imong kaluoy, daghan kayod ang nabuhat sa katingala nga tuod, so wala pa dito'y pagtuo, o Birhen sa Candelaria sa dagat nga masigang bituon. Sa mga guanching palaran, sa larawan mo nakita, o susi nila dayon kung sa Dios ka ba nga gikan, apan nalugda man sila kay buot ka tahuron tuod, o Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon. Kay nakita man nila ang mga buhat nga Diyos noon, ang mga hari mangadto sa bantog nilang harianon, na naghalad kanimo sa usa ka altar, o Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon. Maria Lundon kaluoy sa tao manlalaban, ikaw ang inahanong maanyag, ug sa dagat, ug ang dalangpan sa yuta ka mag-uuna nga matuod. O Birhen sa Candelaria sa dagat nga masigang bituon. Kabugason kagayod sa yuta nga pag-iwagon sa adlaw sa katarong, ang taong kalibutanon, ikaw ang iyang kahayag ug masigang nga matuod. O Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon. Hagdan ka ni Jacob sa mga anak ni Adan, nga nakadaog sa yawa ang kalangit nung nga kananon, ang imutian na putli sa higdaanan nga matuod, o Birhen sa Candelaria sa dagat masigang bituon. Sa nakadaghang nakita sa tiniping paybayon, ang mga sugang masiga sa ilang pagkatan-awon, gikan man kanimo kadto kay suga ka man nga tuod, o Birhen sa Candelaria sa masigang bituon. Sa mga oras nga tanan sa dako ang kalipay namo, nga si Maria nga putli maoy manlalaban namo, kami man gidadaan niya sa ebanghelyo sa pagtuo, o Birhen sa Candelaria sa masigang bituon. Ikaw man Maria ihatod sa himaya nga matuod, o Birhen sa Candelaria sa sa dagat masigang bituon. Bulahan nga inahan ni putli nga Birhen sa Candelaria, halangdon reynas kalibutan, hinaot unta nga tabangan mo sa panabang makagahom ang mga manimba kanimo sa Fiestas Candelaria. Reyna Marias Candelaria, iampo mo kami, kay aron takos kami sa mga gisali sa Kristo. O Diyos o Ginoo, naghangyo kami kanimo, tugutan mo ang akong kalag sa imong grasya, kay aron kami sa makaila sa imong anak, nga gipanamko sa tiyan nga putli ni Maria, tungod sa mga pahanungdan sa iyang kasakit o pagkamatay, ihatod kami unta dito sa himaya sa langit, tungod kang Hesukristo nga Ginoo namo. Amen. Amahan namo, manakas sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw gihatag ka namo karong adlaw, og pasaylo kami sa mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nagasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunual wasa kami sa daotan. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami magsasala, karon sa oras sa kamatayan. Amen. Maya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa katuigan at tanan. Amen. O Birhen sa Candelaria, iampo kami. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen.